Hi guys. Maadjong hapon guys, maadjong hapon. Arang ninduta jud sa ahong video guys oh. Arang ninduta sa kuha sa cellphone nako. Arang nindutag kanang kuha na mao ni. Very proud. Kanindot jud kaadyo na. Kani si Ja guys, Tikno inutang. Inutang, grabe ka ko ana. Grabe ka nindot ang kuha sa ijang video kay tulo ka buok camera. Oh, mo ni parking area. Nigawas ako guys kay mudong ko og BDMPC. Kay atong kuhaon ang sobra sa atong sweldo. Tanawon og naabay na salin, no? Kapalit batag asin. Asar man to ang motor ha. Asar man to ang motor. Adera. Wala ko kailas ang motor. Sige guys. Mao ni ang akong motor guys. Very proud nga usa ni sa akong na-invest habang nanarbaho ko dire sa Panglao. Airport sa Panglao. Rosibay, sabot-sabot lang tangan motor ni, at least wala ko maghangad og branded nga motor guys. Ang importante is naatay mahimong service kay dire sa Panglao. If wala kay sakyanan, wala kay mahimong service, maski bike na laman, luoy kayo ka kay parihaan ni karon o mudong taog kanang BDMPC, wala tay masakyan, dili man pud pwede guys og ato ning alakwon kay layo kaayo. So be with me, this is na course mahinay-hinay taog dong guys kay atong lantawon og nabay sobra sa atong sweldo og makapalit batag asin. So tara, let's go guys. Hello guys. Gawas ata guys, gawas. Haniud to unsa magkuha ko sang sobra sa ahong sweldo nga dako kaadto, no? So this is the course with my kabayo. With my kabayo. Pagsunod sa nato guys, kaya murag
na tayo sa loob. Papasok na